SMBU Ruben ECLEO, my God. No, diri sa pikas ka, dagat na sa yung dagat na ni. Namin diri sa bukid sa Gigas. Kauban ako. Kunari po ka diri dagat po sila. Kita na po siya. Makita po rin dagat dito. Dagat yung pantayanan. Ano kay God? Palikaron pizza 28 ron sa bulan sa June 2020. Ikan pa mi dito pero tayo pa uli na mi din may karon sa kan. Nagpatong na mi sa buntod sa Gigas. Nagingon nga ko gilan dito itong punan nini para magkakwanta. Muna siya oh. Palibutan mo siya sa bukid ba. Makita natin diri ang kuan Rubinian Farm. Ikuan man. Paingon sa makita na po natin diri ang kuan dagat diri pag kuan dyan diri dagan ka makita dyan diri nga mga gana sa mga view. So barugan kita na mo sa Rubinian. Puntod mo ano sa punto sa Gigas ang ipatungan karon. Gira jutani. Diri klaro sa mga dagat. Ang kauban gikan mi dito sa ambas lugar. Dala na siyang kuan. Ihuwan. Tulungan mi nato dito. Adventure na magud mi. Daghang salamat sa panalangin bendisyon
Divine Master Bin Idiri Senior Master King of all Kings Master Bimbori Divine Grand Master Mas Madoni the first in June 28, 2020. Kami nang muna po sa nakato. Pero di ito pinakabasa linaw sa babaw to. Pero at least linaw na gihapon. Mayong buntag. Ato sa ngari ka na to. Ano siya? Naka na siya nakita nga kuan dagat. Ila man na siya. Sulaw manggod. Daghang salamat. Nang kana siya tila na sa salaking bukid na nakita. Na diriya may buntag sa ngari ka na to.